Mayong adlaw sa tanan mga kaigsuunan. Salamat sa Ginoo. Among kuan karon, naabsan mi sa ulan sa visitation. So ang among kuan, ang pandong mo ni saging. So akong mga kuyog to sa likod oh. Brad, okay ra mo dia, Brad? Salamat sa Ginoo mga kaigsuunan. Tanan mga kaigsuunan. Oh, padayon ta sa buluhaton na to karon kasi wala sa ulan. Kulimlim nga panahon. Akong kuyog karon mga narigagapon si Buddy Roger. O akong duha ka kuyog nga mga kusgan mo to siya si Dudong Kurt. Dudong Rodel. Kuyog sila karon kay wala may kuan. Wala may klase. Kurt, okay ra ka Kurt? Kaligo na karan. Abot na mi karon. Nanay. Abot na mi karon dire. Pag kayo, ulan-ulan kayo panahon. Salamat mga kaigsuunan sa atong kuan. Kaya pagparay no pag-alagad sa Ginoo. Kung magsige ning ulan, dire ra gid mi matulog ron. Okay ra daw. Okay ra dai kuno. Okay ra kuno ingon nanay dire mi matulog. Salamat sa Ginoo mga kaigsuunan. Nabasa pero kuan, nabasa pero wala gyud. Gamay ra, gamay. Okay ra nay, wala ra na ko nay. Salamat sa Ginoo, naabot ra mi diri nga safety uban sa tabang ni Lord. Yung mga kuyog oh. Dudong Rodel, si Kurt, ingon si Kurt nga. Kuan. Basin na daw di kita sa kakuyog sunod. Salamat sa Ginoo. Ulan, init, mayong panahon, ug mayong panahon kinahanglan nagapamuhat ta diha sa Ginoo. Di kita magluya-luya. Masa ito Brad, ining magluya-luya Brad. Alkansi Brad sa? Alkansi daw. Kinahanglan di gid magluya-luya kay para dili malkansi mga kaigsuunan. Salamat kay sa Ginoo. Hinaot naka hatagan ninyo og magtulunan nga bisan unsay panghitabo sa tong kinabuhi. Kasakit man kalipay, mayong panahon o dili mayong panahon kinahanglan para hinta nagapamuhat. Dalaygon ang Dios mga kaigsuunan.